Ngayon kay mutang no usab mga igsoon, kini si Brother Zera inyong alagad nagaingon ang pulong sa Dios, mga pulong nga ikaw ako may kalabutan nga masayod. Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 7 ngadto sa 11. Aron nga ini masayra tibok saysay sa ebanghelyo, pwede ninyong basahan pagbalik ang ebanghelyo aron dungan kita nga mamalandong. Nang unsa may mensahe sa ebanghelyo para kanimo igsoon. Si Jesus gibunyagan, pinaagi kang Juan magbubunyag. O nga si Juan magbubunyag, gusto siya nga makaila ka sa atong Ginoong Hesukristo. Siya nagisgot kabahin sa atong Ginoong Hesukristo nga muanhi sunod kaniya, sunod kang Juan. Mas gamahanan pa kay kang Juan. Buot pasabot mga igsoon. Ang mensahe nga takos natong mahibaluan, takos nato nga masayran, mao nga si Jesus atong maila ang tibok kinabuhi ni Jesus. Ang pagka-ehemplo, example sa pagkabalaan o pagkapinalangga sa Diyos nga mahal. Og ani ay tingog gikan sa amahan nga may kalanog, ikaw ang pinalangga kong anak, nahimot ako kanimo pag-ayon. Buot pasabot mga igsoon, ang pagpalangga sa Dios nga Amahan ngadto kang Jesus nagpamatuod nga samang gahom nga gigamit ni Juan apan mas gamahanan si Jesus kay anak man siya sa Dios. Mao na ang ipasabot ni Juan nga mas gamahanan pa kay kaniya kay tungod si Jesus anak man sa Dios. Daghang salamat mga igsoon sa pagpaminaw, hinaot paunta. God bless us.